Nanas linya nato karon si Ma'am Maricel Langahin. Ma'am, good morning. Hello, sir. Good morning, ma'am. Live ta karon ma'am sa Ron Nakbayan program sa Radio Digusenyo. Naminaw dyan, sir. Naminaw day mo ron. May buntag sa inyo ang tanan din ha sa Odaka. Alright. Si Maricel ni? Sir, ang mama sa mga bata, sir. Okay. Ikaw ang ina sa mga bata. O sa apelido, ang pagbasa ni mo apelido, Langahin? Langahin. Okay. Anak ni mo ni si Michael Canyuron o si Alper Canyuron. Asa ni sila nagtungha, ma'am? Naas sa kuan. San Miguel. San Miguel, unsay grade ani nila? Grade 1. Classmate na sila, sir. Classmate na yung doha magsuon. Okay. Gipost man gud sa Digos Police Station nya na missing ni sila. Alas 3 daw sa kadlawon. Unsay panghitaboan ni Ma'am Sel? Ato pa man ang 19 gud na sila nga wala, sir, kay kanila ging gisugo sa amahan na kanding na ko hinungdan, sir, na gisugo sila ba na kuano na pahipuso na kay kanang gikapoy ang amahan. Gipakaon pa gani, gipameryenda pa gani ni sila kay para mahipo pagkahuman nila kaon ipuso na nila ang kanding ba. Wait lang, atong 19 na nahitabo. Okay. Hindi pa wa man nagdingol-dingol man nang laag. Na uli alas 8 na sa gabi porting suko sa amahan. Nakaikyas man. Di nanaga na po sila paingon dito sa ilang giadtuan atong musilingan bitaw, sir. Na ilang giadtuan. Moto nang pangita ay wa man jud gahapon. Amo lang wala lang sa mi nagpa-blatter. Basig mo uli ra anang gabi wala man jud. Ma'am, kapila na nilang gibuhat nya mo di mulig balay. Naaman di man jud ato na malikayan, sir. Naaman jud ta mga saba man jud tanong. Mulakaw jud ni sila, sir, pero mo uli man god. So og kasab-an. So pagkasab-an sila na sila batasan nya mulakaw. Pero mo uli ra, sir. Muli ra. So kung katong sa 19 na siya nahitabo ni lakaw sila, asa sila natulog atong pizza 19? Asa sila natulog? Dito sa ilang giatuan, sir. Mama sa ilang classmate. Unsa man na kalay agikan sa inyong balay? Lang gamay ra gud, sir. Silingan ra. Silingan ra. Pero aware mo ato, ma'am, atong 19 nga dito sila natulog, nga wa sila ni uli sa inyo. Ang ako lang ato, sir, basig naara sila dire sa palibot. Ana ba? Duha ka adlaw na gahapon ang akong nauna nana jud sila giadtuan kay wala man jud sila dire wa man di ba gutom na baya na uli na jud sila dire. Okay, so katong 19 nga nagtuo ka nga naa lang sa ilahang palibot. Asa ka nga palibot imong pagtuo ato, ma'am, nga asa dire sila natulog? Sir, dire ra sa mong gipuy-an ba? Lang kay dili mo nagatapad og tulog sa mga bata. Ani man gud, sir. Ako kuan, sir, di oro nagtrabaho. I see. Nagtrabaho ko, sir. Sila dire, siyempre manguan man jud ta, sir, kay lang pito baya ni sila kabuok. Okay. So atong 19, wa gyud sila katulog din ha. So ato pagkagahapon, pizza 20. Dito sila sa ilang classmates, sir. Ako pagkabalo na ko gahapon, wala lang gihapon. Gikan ko sa di oro alas 9:30 ko ni uli, padung dire, hantod sa, nabot ko dire alauna na sa kadlaw. Kisa may nagbalita nimo nga wa na mi uli ning duha? Ako mga anak. Nabalaka na ka? Mga tumi sa police station ganina, kadlaw. Ngita pa jud media sa kuan, nasyonal o diri sa kuan, palengke, basig na ara sila. Nya wala? Wala man. Okay. Moto pagkuan muli mi pag humana mo blatter nang uli mi diri sa balay kay nga alas 5 masiguro tanabot rin no. Alas 5 kay matulog sa medyo gadget kay wa pa jud tulog. Moto pagkuan alas 6 na may ni ayo diri kay na gihatod na ang mga bata. Kisa may naghatod? Katong ilang giadtuan, sir, mama sa iyang classmate. Gihatod og alas 6 sa buntag? Okay. O sa istorya sa naghatod? Ang istorya sa naghatod, sir, nangatom ni mga bata, mahadlok na mauli dire. Okay. Kaya base daw, bunalan pa sila kutro sa ilang papa. O sa day pagka bunal, sakit kayo na, pag usog kayo mamunal imuhang bana?
mabutang mo dyan nato na masakitan dyan sila, sir, kay naa naman kasakasuko. Pero kato kay nakadagan man, Usa po'y ginabunal. Ano sila mo balik kay basig mautruhan sila. Usa po'y ginabunal, ma'am. Ang nakuhan dyan, kaning bayabas. Sakit na ba? Sakit gani na, mo to nakadagan sila, no? Manglaphag ang atong panit, ana. Nakadagan man, abtik mo po nakadagan, dito nagpa-laban dito sa silingan. Onya, karon kay nakauli naman, usa may istorya sa mga bata nimo. Okay raman sila, sir. Kaya naano ko sir, nakita ko nila. Okay. Na mo ni karon, na-desisyon na namo na di na lang ko manrabaho, dire na lang ko kay ako sa mga bata murag kung ang kasuko magud sa atong partner, sir, kung walay mo tambag, mo jud ba? Patuyangan. Maana jud, sir, mo nang daghan man nagtambag na magpundo na lang jud ko diri sa balay. Nabay mga report niya samtang nagtrabaho ka dito sa Davao de Oro nga ginakulatang imuhang ginakulata imuhang anak wala man, sir, wala. Karon lang jud na, sir. Di man gud ni singo na mangulata jud og mga bata, sir. I mean kanang mamunal di ay kanang mamunal ba og mga Naa man na sa una, sir, kanang kami pa nag-uban pa mi, pero makuha na ko ayaw lang. Bata ra ana lang, sir, ba. Di lang gud kusog kayo. Mao gani, sir, no, kinahanglan baya po jud nato disiplinaw na bata, sir. Pero ayaw nang sobra na kay parehas ana. Kay basin og pareha ana o nga wa ta kabalo ang mga bata mulayas na noon sa edad niya G's tungod sa bunal, basig sakit gyud ang pagkabunal. Basig mo ingon, mahadlok na sila, sir, baka bisag utruhan pa mo na ilang kuan. Okay. So, ang buhaton nimo di na lang ka mo balik og trabaho sa layo para ma-monitor nimo yung mga anak. Anak na lang jud, sir, kay naa jud ay kasuko atong partner ba na dili na tumakon kung wala ako'y magtambag, sir, ba. Nya asa man ay imong partner karon? Na malingki man to, sir. Nya nagka-istorya na mo, nag-istorya na sa bata. Mga anak ninyo. Okay naman, sir. Okay na sila. Di na mawala naman gud niyang kasuko, sir, ba kanang manano suko kay siya, mawala naman gud ni. Unta di na mautro no nga mulayas-layas ang mga bata. Mao gani naka-decision ko, sir, na dire na lang ko. Kay daghan mabalaka, luoy mga bata gyud. Daghan tag mauna-unaan, sir, bisag ako nagbiyahe. Daotan atong una-una oy basig na kuanan. Ta kabalo narabay mga narabay gyud na mga mangidnap, no? O gani, no. Pasalamat lang po jud ko na sila naadtuan. Unya unsa may sabot ninyo sa imong bana? Unsa may gistorya nimo sa imong bana? Dire na ko, sir. Dire na ko mulak kuan. Gina nimo siya nga kuan ayo lang kayo kuan ni bunali. Istorya man. Permente man gud na istorya, sir, di man jud na mawala kay. Dili nimo sila istoryahan, sir. Masamot baya pod, sir, no. Ginatambagan jud, sir, minti jud na nagamay-may jud. Lisod og mao gani pod akong nakita ron, sir. Lisod jud og wala kay partner kung dili nimo sila ginamay-mayan. Tama gyud. Tinuod jud na. Unsa may trabaho nimo dito sa Davao de Oro? Naamang ko dito sa nag-adapt na ko, sir, ba namatay naman gud na murag ako'y na pulis. Naamang ko silbi mangod. Na sila ran duha ba napod siya anak na babae, mao man gud nagibilin sa akong nag-adapt sa kuan na dili po sila pasagdan. So mo'y gibantayan nimo. Kay babae man gud sila palahubog pa po niya akong mangut, sir, no, na basig mauripan po taon ng iyang anak ba. Okay. Mangton sir na ako. Pila may edad anang gibantayan nimo ditong babae? 14 years old. Okay. Layo ba yung silingan dito, sir, no? So kisa may katunggingon nimo basig maripan, kisa may mangrip? Kining mga palahubog, sir, o sa mga barkada mo po talaga okay. So karon og mo uli na kadinhi kisa may mo bantay ato. Ako na lang kamagwangang anak, sir. Okay. At least nagihapoy Kaming yung na may makatanaw-tanaw na nila dito, sir. Okay. So ikaw diri na lang gyud ka kay para ma-monitor gyud nimo imong mga anak. Mao gani, sir, kaya nang istorya gimingaw po sila sa kuan. Banding-banding, sir, ba. Dugay ba ka tig-uli? Isa ka bulan, sir. Isa ka bulan, uli ka og ka isa. Ngawan man din yung mga bata, sir, na yung mga banding-banding sa una. Ay,
Mao gyud na pangitaon sa mga bata in town, ma'am. Gani no, gimingaw daw sila mo tay istorya sa nagkuan sa ilaha. Unya, paminaw po siguro nila, secured sila kay naa ka. Dili sila makuan dayon. Di sila mabunalan. Laban ba yata dayon? Mo gani. So ang mga bata ron, si Michael ug si Alper, Nadire. nagkaon na sila. Oh. Okay. Nadire naglakaw-lakaw. Oh, sige patinguga daw bi kay daghan kay nagmonitor ani nila ba. Patinguga daw bi. Pero Dong. dali. Michael. Yes, sir. Oh, pariha tag pangalan. Ayaw na ninyo kusba ha? Yes, sir. Okay, matagbaw mig pangita ninyo ba ha? Okay, sir. Oh, ayaw na kusba. Nya gida pag yun mo imong manghod. Sige, mangduha. Oh, kamundo ha. Sabay. Ha? Damay mo sabay. Di man ko Sabay. sila magbulag, sir. Ano man, sakit mamunal imong papa? Ha? Sakit? Sakit. Asa man ka naigo? Ay. Sa tiil ka naigo? Oh. Onya nang labhag. Wala man. Nakadagan mong go. Awa ka kadagan, sakit yun to. Oh, sakit. Mahadlo ka si mong papa? Hadlok. Nya na naman imong mama, unsa may imong gibati karon nya na naman imong mama. Lipay, ganahan ka mo balik og trabaho imong mama sa layo? Dili. Unsa may imong isulti, gusto nimong isulti si imong mama? Hindi na siyang balik sa Tagum. Sa Tagum ngano man? Hindi namin niyabiyaan. Mingaw kasi mong mama. Oh. Okay, sige. O, di naman kabiyaan si mong mama. Magtaro kag eskwela ha. Oh. Sige, aman ni mong manghod si Alper. Nilayas na? Nadiri, Oh. tapat. Asa day mo ni adto day, Dong? So, classmate na mo. Isa'y pangalan? Marvin. Obiso, silingan na ninyo na. Oh. Yun sa ninyo pagpananghid sa ginikanan ni Marvin Obiso nga dito mo matulog. Istorya dito. Sabay, ikaw may una dito nabot. Niyon sa man ang ginikanan, ang mama ug papa ni classmate nimo nga dito man mo natulog. Kaya raman, ingan na to. Dara may mo tulog. Aman mo ni kao pa ni hapon, gabi eh. Ilaha. Okay. Unsay sudan? Tesoriso. Suriso? Alami kayo. Okay, sige dong. Ayo-ayo mo dong ha. Ayaw na ninyo nagusbahan na naman imong mama para nga magkwala mo, happy lang mo, laag-laag mo, ha? Salamat. Okay, ayaw nagusbaha. Ayaw na nagusba. Oh. Okay, sige. Okay, Ma'am Maricel Langahin, salamat kaayo sa imong panahon. Okay, sir. Salamat Okay, po. at least ma-delete na po namo ning amuang panawagan niya missing kay daghan pag mabala ka ni na uli na gihatod na. Isige naghatod yan para mapasalamatan po namo on air. Joan? Joan ang pangalan, sir. Pilido. Obiso, sir. Joan Obiso, salamat kaayo sa paghatod sa mga bata o sa pag-atiman o sa pagpadayon, patulog o pagpakaon sa mga bata. Sir. Okay, so kaila mo anak, Ma'am Sel ni Joan, kaila mo anak? Karon pa jud may nagkaila, sir, kay di ba po taong kutiglaag puting taon diri, sir. O sa may mo mensahe sa iya ha, ka Joan? Nagpasalamat jud ko na sila jud ang naatuan sa akong anak, sir. Gipakaon nila, giilisan nila. Dako kay kong pasalamat na ara dai sa ila. Agi-ilisan pag yun ay, no? Oh, Wow. wow. Nila, sir. Maayo. O sa mensahe ninyo sa sa mga nanawagan, sa mga nabalaka, nagtabang og share para ano mga concern sa mga concern sa mga anak o sa mga mensahe nimo? Ang akong maistorya, sir, salamat sa ilaha kay gi-share pod nila daghan na nakabalo. Tanto nakita nila sa nakakuan sa ilaha, nagpangita na dai sila. Ako pasalamat kang Ken. Na nag-post pod aning kuan. Nangawala sila.
hinaot niya. Salamat sa inyo, ha, sir. Alright, sige. Wais pa yan. Ma'am, kami manghinaot niya mamahimong mas malipayon pa ang inyong pamuyo. Kauban si muhang pamilya. Okay? Ganit, sir. Sige, salamat kayo, Maricel Langahin. Thank you, ma'am. Okay, salamat po, sir. Ron Dakbayan.